Importante kayo mga igsuon. Sa ako nang gingon ganiha. Ang katuyuan nato nining maong pagtulunan, mao nga kinahanglan maandam ta sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Adunay usa ka sugilanon. Mahitungod sa ni President Eisenhower sa dihang may bakasyon dito siya sa Denver, Colorado. Nakadungog siya nga adunay usa ka bata nga adunay kanser nga wala nay kaayuhan. So ang pangalan sa bata mo si Paul Halley. Ug wala siya laing damgo ug ipangandoy nga magkita sila ni US President Dwight Eisenhower. Mao ni pangandoy sa usa ka bata nga diin himalatsyon na siya. Ningon siya nga maayo unta nga magkita mi sa dili pa ko mamatay. So usa ka buntag niadto mga igsoon, Domingo kato sa bulan sa Agosto. May bisita ang presidente ngadto ni Paul Halley. Pero wa siya kasayuran ni ini. Unya human nila masayri ang address ni ini nangadto sila. Wala sila mo tawag, wala sila mo pasidaan nga moadto ang presidente sa Amerika sa ilahang balay. So pag-abot nila sa presidente dito sa balay ni Paul Halley sakay sa presidential limo nga dunay bandira o bandila sa US. Uban sa iyang mga kaubanan. So ang mga silingan pag-abot dito na surpresa gid sila nga nganong naa ang presidente sa Amerika. Unya nituktok sila sa pultahan ang presidente mismo gayod nituktok sa pultahan og misugat kaniya mao ang amahan ni Paul Halley. Nga si Donald Halley, no? Wala gini siya kaandam ni atubang siya sa presidente, wala gani siya himungot, wala siya hilamos. Ang iyang sinina gision. Mingon kani ang US President, si President Roosevelt. No, mo ba ni? Di man si Roosevelt. Dwight Eisenhower, sorry. Si Dwight Eisenhower ningon siya nga kanang pwede ba nako makita si Paul Halley? Pangutana siya. Sumiguwa ang bata. Pagguwa sa bata sa likod, diha sa likod siyang amahan, may padulong siya sa pultahan og milamano siya sa tao nga iyang gipangandoy siyang kinabuhi nga sa dili pa siya makuhaan siyang kinabuhi iyang makita ang presidente sa Estados Unidos. Gipakita sa presidente si Paul Halley sa iyang limo, yang gisuroy, gitan-aw niya, nagistorya sila makadiyot, unya gi-embrace niya, gigakos niya ang bata kay balo man ang presidente nga di na gyud siya magdugay. So nahumanto nga maong adlaw. Pero unsa may koneksyon nato aning maong sugilanon mga igsuon sa ato ang pagatun-an nga magpreparar ta o preparasyon nato. Kung atong tan-aw naay usa ka tawo nga wala gayud malipay kaayo. Ang maong tawo mao to ang amahan ni Paul Halley, no? Amahan sa bata tungod kay wala gayud siya magdahom nga iyang giatubang ang presidente sa Amerika nga ingon ato ang iyang hitsura. Wala siya makapangandam, no? Unya, mao naman to ihitsura ngano tong nahitabo kay dili gayud siya preparado. Sama usab sa atong kinabuhi, nining mga pagtulunan nga ato ang gihisgutan nga kinahanglan mangandam ta sa atong kinabuhi kay wala gayud bisan kinsa o bisan usa nga nasayod kung kanus-a mubalik ang atong manunubos. Ang Dios dili mo pahibalo kung siya mo anhi. Apan gihatagan kita niya og timailhan naron kita maka pangandam sa iyang pagbalik. Dili siya mo pahibalo, walay mag-unang mo pahibalo, kundi nagpakita siyang mga sinyalis. Nagpakita siyang mga timailhan. Sumausab ang rason ini, ngaron kita makaandam sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Ug atong isgutan na mahitungod ni sa personal eschatology. So kani mga igsoon mo ni pagtuon nga masinati sa tao ang mga panghitabo sa katapusan nga mga adlaw sa atong kinabuhi dinis kalibutan ug sa ato ang katapusan. So kun atong tanawon adunay usa lamang sa duha ka paagi nga atong masinati ang katapusan mga adlaw. Ang usa mao kun kita atua didto na sa gingarian sa Dios nga buhi. Kay gisakgaw ta sa Dios sa iyang pagbalik.
Ang ikaduha diha sa dihang kita mga matay magyutang tanan, mamatay ta, pero sa atong kamatayon ang katuyuan sa Dios nga kita musugat niya ngadto. Mao ni ang duha ka kahimtang atong ma-picture. Ug atong tanawon ang ikaduha kini naghisgot og kamatayon ug dili kita gusto nga maghisgot nini, di ba? Kisa may ganan maghisgot nga mga matay ta. Pero mao na realidad nato. Atong mga katiguluangan wa na. Unya ang ato sa hapit na puta. Dili pa mamatay no. Hapit na sa ta moabot atong edad matigulang ta. So mao ni atong padulungan, mao na realidad nga dili gyud nato na maitakwil no. Dili nato na maisalikway kay tungod moabot man gyud na. So atong tanawon ikaduha kini naghisgot og kamatayon ug dili kita gusto maghisgot niini. Usahay pagani maghisgot ng kamatayon mangitag kahoy. May gani kay day kahoy sa kuntupad, kahoy man eh. No? Oh. Ana. Nya unsa may isumpay ana? Oh. No, so hito kay mo. No? May ganay simba ko. Ang kanang nanuktok ana magigsuon wa pa na simba. Ngano man kung makadungog og di maayo man simba ko. Musimba na siya. So ingon ni ana ang mga tawo ang mahadlok, no? Dili gyud ganahan matubang sa realidad. Nya di gyud ganahan mo tan-aw atong sabton ang ato ang pagkamortal, ang atong pagkalimitado, ang atong kinabuhi nga mahanaw. So nga ug tan-aw nato ang tanan aduna gayo kinutuban. Ang uban usab dili gusto magkaunahuna nga maihap na lang ang ilang mga adlaw. Unsa may gingon sa salmista? Tabangi ako Ginoo nga maihap nako ang akong mga adlaw. Siya nangandoy nga mahibaw siya kano sa siya kutob tungod kay nasayod siya nga adunay kinutuban ang tanan. Unya dunay usa ka sugilanon dool dito sa Windsor Castle, no? Sa British Cemetery, usa ni kaminteryo. Ug usa sa mga lapida adunay nakasulat kay naa man gina dinha sa labi ng mga British wala ante picture no. Na British nga kanang garden nga cemetery naala na ang kanang ipitap o kanang lapida ibutang nila. So naay nakasulat dito. Giingon din ha, gihubad ko ni sa Cebuano. Giingon din ha nga hunong higala sa imong pag-agi. Ingon nga ikaw karon mao ako usab kaniadto. Ingon nga ako karon sa dili madugay ikaw na usab. Pasabot na niya. Nakuha ninyo ang logic? Ako karon ni adinhi, ikaw na pa diha, sunod ikaw na pud diri. Ana no. Sumao na ang kamatayon nga atong atubangon mga igsuon. Unya dunay nag-rephrase ana. Ana pa to'y sumpay ingon siya nga pag-andam higala sa pagsunod kanako. So dunay say message gagihatag sa tua nga moabot man kanang taknaa sa atong kinabuhi. Andam ta kay nasayod kita nga sa katapusan maatubang na ginato ang atong buhi nga Dios. Dili na nato ang ngay kahadlukan kung kita anaa si Kristo sa atong kinabuhi. Unya dunay nagpuno sa maong pulong. Kay mao man yang giingon, ikaw, ako, pagbantay kay ikaw na pod. Doon na gipuno niya na, mga igsoon, giingon din pagsulti. Ang pagsunod kanimo, dili akong katuyuan. Mao ni gitubag, gipunan to. Ang pagsunod kanimo, dili akong katuyuan, hangtod nga akong mahibaw-an kung asa ang imong padulngan. Nakuha ninyo? Ningon siya nga, wa ko'y tuyo mo sunod nimo, pahibaw alang kung asa ka, langit, impierno. So yun ana, ang sitwasyon na to. Dili ta, kasagaran dili gusto mag-ununa kung unsay mahitabo, kung kita moabot ang panahon sa atong katapusan. Dili gani ta gusto mo atubang sa kamatuoran nga kita matiguang. Bisag 80 na, more lang ipag 20, no? Moingon na siya, oy bata pa man na siya, no? Okay, bata isip. Pero lagi dadako na. Pero dili man sa tanan no, doon na may mga 80, 90, kuan ka ng taas ang edad apan himsog pa. Depende na kung tagaan tag maayong panglawas sa atong buhi nga Dios. Naghimo tag mga paagi nga magpabilin ang atong mga kabatanon. Naghimo tag paagi nga muhamis kanunay ang atong kutis, di ba? Labi na gyud is mga babay
Sa una, mga babae niya sa mga lalaki ron ay nag-apply na. Makita ka sa mall, mga lalaki, wow, kutis, puro sila na. Oh, tinuod na, mga igsoon. Kay sa una in town, kining atong kakabos, sila na may maka-afford. Sinaw kayo na sila kutis. Kutis, porcelana. Porcelana, kanang ivory, something like that. Sinaw kaya. Kami in town, ninigsuroy na mo. Mingon, wow, kutis, puro lana. Mamatay ka afford, anang para porcelana. So dili gid gusto mo kuno una, may tabo kita nga umatay. Dili ganit ta gusto mo atubang sa kamaturan nga kita mo abot anang idara. Sa atong panahon karon gusto kita nga mutaas ang atong kinabuhi. Ug gihimo nato ang kutob sa atong mahimo nga kita mula hutay mula nat pa og taas-taas nga kinabuhi. Nahimo na mawagtang ang mga bilbil, mga katambukan. sorry sa bilbil. Mao man sa akong gusto kay makita bitaw ninyo over ang ako ang mo na itong gusto, mga walam, nindot ang lawas, matsuta, nindot good, aron himsog ta, tinuod man na, saktom na, kay kinahanglan man na nato. Labi nagmapacheck up tas doktor, daghan, kay sakit ihatag. Di gani ka mag-exercise, di gina mawa imong sakit. Pero palita sa ni, natara lagi. So ingon na, mao na mga iso na kinahanglan kita maghimo tag mga buhat nga atong buhaton sa para sa atong lawas. Kay nasayod kita nga kining atong lawas templo sa balaang espiritu. So samtang buhi pa kita, ang balaang espiritu ana nagpuyo kanato. Dili nato malikayan bisan unsa pay atong kahimtang ug estado ang atong kinabuhi kitang tanan mahanaw gayud. So aron atong tanawon ang sugilanon nga gisulti ni Ginoong Hesus nga atong makita sa Lucas 16. Mahitungod kini sa duha ka tawo. Duha ka tawo ang iyang giistorya dinhi nga nangamatay. Ang dato o adunahan nga walay ngalan, wala hinganli sa Biblia. Ug ang kabos nga ginganlan og Lazaro. Makita ng mga igsuon og naay bitay usa ka tawo na sugilanon nga ang wa gani na siyang butangi og pangalan sa ato pa supporting actor na siya. Pero ang aktor ani ang katong si Lazaro kay mao may ginganlan. So kini mao sugilanon. Dili kini mahitungod sa pagtulon-an sa mga Kristohanon nga mutabang sa mga kabos. Wala ta magtudlo niya na pero maayo na siya nga buhaton. Dili na sayop. Apan dili kini maoy atong tumong dinhi sa ato ang pagatun-an karon ning sugilanon. Dunay mga kabos, mga igsuon nga makaingon ka kabos man ta na siya o dili man na siya adunahan pero hasta adunahan sad siya. No? Kay gusto sad siya nga mataas-taasan ang iyang kahimtang sa katilingban. Pagtulunan mahitungod sa dato nga maadto sa impierno o pobre nga maadto sa langit. So atong sabton ang koneksyon niini. Kay mao man ni ang dangat, mao man ni padulungan sa atong sugilanon. Kung makita mo kanang naamoy mga Biblia kanang red letter, mao na mga pulong ni Ginoong Hesus nga gisulti. So sa Lucas 16 nagisgot kini og pundok sa mga tao nga gitumong ni Ginoong Hesus ug dunay komentaryo si Lucas mahitungod sa mga naminaw ni Ginoong Hesus. Atong malikon pagbasa ang Lucas 16 bersikulo 14 nagingon. Ug ang mga Parisiyo nga mga mahigugmaon sa salapi nakadungog nining tanan ug sila mibugal-bugal kaniya. So mauni ang audience niya ning panahon na ni Ginoong Hesus ang mga Parisiyo. Sa ato pa matud pa ni Lucas nga ang mga nagunang naminaw ni Ginoong Hesus mauning mga Parisiyo. Unsa man ning mga Parisiyo? Kining mga Parisiyo, mga igsuon mao na sila mga relihiyosong pangulo sa Israel. Apan sa ebanghelyo kanunay sila nga gipresentar nga dili matinud-anon, mapahitas-on og kontra ni Ginoong Hesus. Makita na sa Mateo 23. Gingon sila mga tigpakaaron ingnon. Mga tawo nga wala magbuhat sa ilahang gipang tudlo. Atong basahon ng Matthew 23, versikulo 3 nagingon. Busa, buhata og bantayin ninyo ang tanan nga ilang gisulti kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang binuhatan. Kay silang musulti apan dili mubuhat. Sumao ni ang gitumong dinhi ni Ginoong Hesus sa basahon sa Mateo
nga ang mga Parisiyo nagtudlo kanato kung unsay maayong buhaton apan sila wala mo buhat sa ilahang gitudlo. Sa Lucas 16:14 nag-ingon usab, ug ang mga Parisiyo nga mga mahigugmaon sa salapi. Nakadungog niining tanan ug sila mibugal-bugal kaniya. Wala sila kauyon sa pagtulunan gihatag ni Ginoong Hesus. Kay kini mga tawhana mahigugmaon sa salapi. Gibugal-bugalan pa ang atong Ginoo. Mao nang gitawag sila mga igsoon og mahigugmaon sa salapi. Og si Hesus nagsulti usab og lain pa diha sa basahon ni Lucas kapitulo 16 bersikulo 15 naging Apan si Hesus miingon kanila, kamo mao ang mga nagpakamatarong sa inyong kaugalingon atubangan sa mga tao. Nindot kay ni sila moatubang sa mga tao. Tanaw nimo correct. Pero check di ay, no? Apan ang Dios nahibalo sa inyong mga kasing-kasing kay ang gipakahalangdon sa mga tao dulumtanan man sa atubangan sa Dios. So nakita nato dinhi kini mga tawhana gusto kayong daygon, gusto silang himayaon, gusto silang tan-awon nga halangdon nga tao, apan subo palandungon nga giingon din ha sa Lucas 16:15 nga dulumtanan man sila atubangan sa Dios. Gidumtan sila. Maayo ni kayo sila mutudlo kaninyo o kanato nga kita maayong tan-awon atubangan sa uban, ilat patang tudluan silang pamaagi. Apan kining tanan dayag sa mata sa Dios, wala gyoy malilong sa Ginoo sa ilahang tumuog tuyo sa pagtudlo kanato sa maayo nga mga buhat aron daygon ta sa mga tao. Maayo na kayo ni sila mumugna og mga sistema sa buhat sa mga katarong nga sa mga tao apan dili mosalir sa Dios tungod kay nakita sa Dios ang tanan. Sila gitamod sa mga tao apan si Jesus mingon nga ang ilang buhat gidumtan sa Dios. Ug aduna sila usa ka teolohiya nga gigunitan. Teolohiya nga nagpakamatarong sa ilang paglantaw sa kauswagan. Suktan-aw nimo sila, nindot gini kay sila, murag maayo gini silang leader. Pero ang ilang gitan-aw, ang ilang gibasihan nga kung mas daghang salapi nga imong nabatunan, mas gipanalanginan ka sa Ginoo. So mao ni ilang prinsipyo, mao ni ilang baruganan. Dato gani ka sa ato pa gipanalanginan ka sa Ginoo. Ang paghigugma o pagpangitag kwarta, gihimo nila nga sama usab sa paghigugma sa Dios o pagtinguha sa panalangin. Gisusama nila ang ilahang pangandoy sa bahandi. Mao ni ilang mga panglantaw. Apan dinhi i-focus nato sa atong pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesus mahitungod sa personal eschatology. Mao ni ang pagtulunan sa mga butang nga umaabot sa atong kinabuhi karon ug sa atong kinabuhi ugma. So dunay tulo ka butang nga atong makita. Ang una nga importante kayo atong makita dinhi nga ayaw pagdahom nga moadto ka sa langit. Ayaw pagdahom nga ayaw pagdahom nga muadto ka sa langit. Ang ikaduha, ang impyerno tinuod. Ug ang ikatulo, ang pulong sa Dios igo na. So sa ato pa mga igsuon, kung atong tan-awon ang unang punto dinhi sa atong pagtulunan ningon dinhi ayaw pagdahom nga muadto ka sa langit. Ang sugilan no nagpakita kanato sa pagkamaalamon ni Ginoong Hesus pagdala sa mga nagkalain-lain nga pagbag-o. Nga sa atong pagbasa makita nato kung unsa gayud siya kabatid, kamaayo, ka-bright nga Ginoo. Baliko na itong basa ang Lucas 16:19 nag-ingon diri. Dihay usa ka taong dato nga nagbisti og mahalon panapton nga tapol og pino nga lino og nagkaon sa makabuhong nga pagkaon matag adlaw. So mahalon ang bisti. Mao ni og atong i-picture kini tawhana nagsulob ni siya mga mahalon nga bisti. Bisti nga angay lamang sa mga adunahan, bahandianon og mga dato. Kining giingon din mga igsoon usa kini katapol og pino nga lino nga alang lamang sa mga adunahan mao ni usa ka klase sa lino nga bisti o panapton nga mahal kaayo hangtod karong mga panahon na. So kung nahinumdum mo sa basahon sa buhat kato si Lydia usa ka convert mao ni ang iyahang gipamaligya.
Mao ni ang iyahang negosyo kaning purple robe. Mahal kay ni siya mga igsuon, ang nagsulob lamang ani ang mga hari o katong mga bahandianon. Mao ni pinakamahal nga bisti sa ilang panahon ug bisan karon mahal gyapon na. Mao kaning gisulob sa dato aron makita ang iyang kaugalingon sa mga tawo nga siya nagpuyo gayud sa karuhay. Iyahang pasigarbo ang iyang kinabuhi nga siya hamugaway nga ang iyang kahimtang hayahay kayo sa matag adlaw. Aduna siya'y pinakalamian nga bangkiti matag adlaw. So kada adlaw murag nagpista permi nagdunay kumbira sa ila. Sa ato pa grabe gyud makita nato grabe gyud kayo ang iyang pagkadato. Sa katilingban siya gitahod. Gipasidunggan ug siya gitan-aw nga naa niya ang pabor sa Dios. Mao ni ang picture sa una natong karakter nga mao ang adunahan nga tawo nga wala hinganli sa Biblia. So atong sabton nga ang mga Parisiyo sa pag-istorya ni Ginoong Hesus nini bahin nining maong tawo, sila ang naminaw. Ug sila makaingon nga grabe ang panalangin nining tawhana. Tungod kay sila ang original ug naghimo sa prosperity gospel, ang mga Parisiyo. Mao ni naghimo, mao ni original, mao ni sila nagsiugdan ining gitawag nato og prosperity gospel. Sa ilang pagpanabot, kung dato ka, ang Dios naghimo nimo nga dato. Sakto, di ba? Ang Ginoo may naghatag sa tanan. Nakahimo ka og maayong buhat, mao ra sanay sayop. Kung dato ka, ang Ginoo nagpadato nimo og nakahimo ka og maayong buhat. Ang opposite ana, kung ikaw kabos, ang Dios naghimo nimo nga ikaw mahimo nga kabos, ug aduna kay nahimo nga sayop nga sa imong pagkakabos ug kini gitan-aw nila nga silot. Suluoy kayo ang mga pobre sa una. Gidaog-daog sa mga tao nga mga adunahan. Ug gitan-aw nila nga ang mga kabos sa unang panahon gitamay ug tinunglo sa Dios. So kung dato ka, gipanalanginan ka. Kung ikaw kabos, gitunglo ka. Mao na ilahang pagtanaw, mao kini ang simple kayo nga teolohiya nga ilang gi-maintain o gibilin silang kinabuhi o silang mga pagtulunan. Kung dunay dili maayo nga hitabo sa imong kinabuhi kana tungod kay ikaw makasasala. So panalitan na disgrasya ka din ha, ino din ka makasasala na siya kay na disgrasya man. Lahi ang ilang panlantaw. Isip mo magtutudlo sa balaod kining maong panlantaw ilang gidala ngadto sa mga ordinaryong mga tao. Mao ni ilang gidala ngadto sa mga ordinaryong mga tao kasama sa nato, no? Manalitan ang mga disipulo nakalabay diano usa ehemplo dinhi, ang disipulo nakalabay og usa ka buta ug nangutana kang Hesus. Naisulat ni sa Juan 9 bersikulo 2 nag-ingon dinhi. Ug nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an nag-ingon, Rabay, kinsa may nakasala? Kini bang tawhana o ang iyang mga ginikanan nga naghimugso man siya nga buta? So makita lang gani nato nining mga bersikulo nga aduna gani apan ang usa ka tawo, aduna gani diferensya ang usa ka tawo, usa gani kakabos ang tawo mingon gani sa kinsa may sad-an. Ang ginikanan o kining tawhana nakasala kay mao ning naiyang kahimtang. So mao ni atong makita o atong ikumpara, no? Makita gyud nga sa ilang panantaw ang dato gipanalanginan. Ang kabos gitunglo. So sa diyang nagisgot si Jesus nining maong pagtulunan. Nahibalota nga ang audience niya na mga Parisiyo. Nakita niya nindot king kahimtang atong mga dato. So ang atong ma-expect ganan ma-picture nato nga sa pagsulti ni Ginoong Hesus bahin sa dato ang nagyango-yango ginang mga Parisiyo kang ilang gitan-aw so sama man sila ni adto. So nagyango-yango sa pag-uyon ang mga Parisiyo nga kining maong dato nga nagpatuyang og usik-usik gipanalanginan sa Dios. So ang ikaduhang karakter nga atong tan-awon human aning dato mao ni ang usa ka tawo sa Lucas 16:20 atong basahon pagbalik. Nag-ingon dinhi sa gawa sa iyang pultahan, kaning pultahan ni sa dato. Sa gawa sa iyang pultahan gibutang ang usa ka tawong kabos nga ginganlan og Lazaro nga nalukop sa kabahong ug gipangandoy ni Lazaro nga makakaon unta siya sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa tawong dato.
ug nanuol pagayod kaniya ang mga iro ug ilang gitilapan ang iyang mga kabahong. So makita ug mapicture na to pagkaluoyan ning tawhana. Naa sa ganghaan, naa sa gate sa kaadunahan nga nagusik-usik sa iyang bahandi. Nga nangandoy kining maong kabus nga tao nga bisan na lang makakaon siya sa mumho nga mga tagak sa lamisa sa dato. Daghatag kini og daghang paghulagway. Una, siya kabus. Wala siya bisag unsa. Aduna siya mga samad siyang lawas ug siya hugaw jud kaayo tan-awon. Makaluluoy ang iyang porma kay daw bakol ning nga tao. Daw sama siya sa kabakol nga gibutang sa ganghaan sa dato ug siya walay mahimo gawas sa pagpakilimos. Walay nasayod kung kinsa ang nagbutang kaniya dito sa ganghaan sa dato. Apan ginganlan lamang siya og Lazaro. Mao kini ang duha ka karakter sa sugilanon nga tong tan-awon kon mga igsoon. Ang dato sama sa Pariseo, bahandianon og mahigugmaon sa salapi. Dili sa Dios. Wala gayud siya muhatag og tabang kang Lazaro. Sa matag adlaw niya nga agi dito sa iyang ganghaan, sa iyang gate, makita niya pirmi si Lazaro nga naglubog diha sa daplin nga nagpakilimos. Nga nangandoy nga bisan kana na ng mga usik diha sa iyang lamisa, iyang ihatag ngadto kaniya ron na siya pagkaon. So wala kini malilong sa dato tungod kay makita niya kanunay si Lazaro. Sa Lucas 16:21 nag-ingon og gipangandoy ni Lazaro nga makakaon unta siya sa mga mumho nga mga taga gikan sa lamisa sa taong dato ug nanuol pagayon niya ang mga iro ug ilang gitilapan ang iyang mga samad. So grabe kaayo ang picture ani nga tao, murabag ka nang git sa likway na ni siya sa tanan, dili lang siguro ang dato kundi dili ang tibuok katilingban. Nangandoy siya nga makakaon bisan sa mga mumhong matagak sa lamisa sa dato. Nagipasabot niini nga mumho nangatagak sa lamisa sa dato mao to ang dugmok sa pan nga gilimpyo sa mga kamot sa mga bisita nga adunahan usab niining maong dato. Tungod kay sila sa panahon wala na sila kutsara, walay tinidor, walay mga kitchen utensils, kundi magkinamot na sila og kaon. So dunay ilustrasyon ni ana minahitabo nga kani sila sa una mga igsoon. Ang adunahan duna gani naikumbira pagahimuon kaning mga tao kay mga bisita mga dato sa ni kaayo. Unya nigabot nila dito sa talad kananan. Wa man na sila di na sila manghunaw. Ang ilang himuon nga dunay pan nga giandam dinha. Sigurado lami ginang pana kay sa dato man. Duna nay pan dinha nga giandam. Unya dunay sabaw sa tupad. Stew baron or unsa nga sauce. Magkuha silang pan, ilang ituslob sa sauce, mo na ilimpyo nila sa ilang mga kamot na lisura, no? Nya mo to ang katong mga linimpyo nila, mga tagak ratos ilawom sa lamisa. So makita nimo nga grabe hagod. Pan may limpyo, no? Unya dugay ba na mawagtang sumkuha na sa glaing pan, dagang kay pan mga dugmok. Giunsa man nila paglimpyo ilang kamot, wala may mga napkin sa una, wala pa may mga sana din mga tualya, no? Pero nalimpyo nila, ang ilang mga kamot pinaagi lang sa pan. Mao na nga gipasabot ini gingon ini nga bisan pa man sila sa ron nangandoy sa mga mumho katong mga pan nga nasa ilawom sa lamisa. Hunaw-na akon og daghan kay bisita, pila ka pan ang gilimpyo sa kamot. Pero tindaghan na. Mao tondo na sa mga iro mukaon mo tigi pangandoy intang Lazarus nga bisag tagaan lang takwa na, alaw na ako'y makaon. Pero wala buhata. Wala una sa dato nga bisan ang dugmok sa pan ginamit sa paglimpyo sa ilang mga kamot. Sa bisita, iyang ihatag ni Lazaro aron adunay masulod ang iyang tiyan, sa iyang tiyan nga makaon. Nakasabot gayon ini ang mga Pariseo. Tungod kay base sa ilang teolohiya, kung unsa ang pagtagad sa dato ngadto ni Lazaro, mausab ang ilang pagtagad niini. So nisunod sila kung unsa giun sa pagtagad sa dato ang si Lazaro nga naa diha sa ganghaan mao sab ang pagtagad sa mga dato kanunahan nga bisita niadtong usa ka dato nga tawo. Tungod kay alang kanila makita nilang sitwasyon niadtong mong tawo usa kini katunglo. Gitinunglo kining mong tawo tungod sa iyang kahimtang. Usa katunglo sa Dios
kun muhatag ka og tabang ni adtong maong tao. Ang ilang gitan-aw, ilang teolohiya nga tabangan gani na nimo ang tao nga tinunglo nga ilang nauna tinunglo sama ni Lazaro hasta sila mapagan sa mapil og tunglo sa Dios. Mao na nga ang dato wala gyud siya muhatag bisag kadto na lang mga dugmok nga pan ngadto ni Lazaro. Tungod niya nang ilang gihunahuna, tungod niya na ilang teolohiya nga mutabang ka tinunglo ikaw sa tinunglo sa Dios. Busa nahabilin sila sa in town, gigutom. Wala gid makakaon bisag kato na lang hugaw nga pan nga gilabay ilawom sa lamisa sa dato. Dili pa gyud ni igo, giduol pa gyud siya sa iro, gitilap-tilapan pa gyud niya sa mad. Di man siya kalakaw. Pasabot nini nga kining mga iroa, dili ba ni ato ang mga pet nga karon panahon na nga naa sa ato ang sulod sa balay, atong kinaligo, ato ang mga limpyo kaayo, no? Yeah, mahal kay shampoo, mahal pa sa atong shampoo, no? Kaning mga iro sa una panahon mga igsoon sa mga aska, dili ni aska lang ordinaryo, mga iro in taon ni nga mga laag, mga saag unya, mga kagiron, masakiton. Naana diha, kung may imagine mo na ang iro din na ikaw nagkaon dato ka. Dili sila gusto nga mahugawan pero ang iro din nga hugaw kay nagsikaw na to ilang mga dugmok. Nya mao tig ingon nila sa ro, siya ron naman gyud di siya kahatag. So dili ni mga mga scavenger ni sila kani mga iro walay mga tag-iya masakiton og hugaw kaayo. So ang Parisiyo miila nini nga mingon nga kining tawhana ubos sa tunglo sa Dios mo nilang pagtan-aw nila sa ro. Tinunglo na siya sa Dios. Ug nagpadayon si Jesus sa pagsugilon nga maoy makapausab sa daggan sa maong sugilanon. Makapausab tungod kay makita nila nga ang duha katawo ang dato o adunahan ug si Lazarus nagdungan pagyud og pagkamatay. So nagdungan og kamatay ang duha. Lucas 16:22 nagingon unya ang taong kabus namatay ug gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya ang taong dato namatay usab og kinsa na? Gilubong. Makita nimo unsay kalainan, kanilang kaning bersikulo makita nato unsay kalainan sa tawo nga ilang gitunglo sa Dios ug sa dato nga ilahang unsa na giday gisimba. Nagdungan og kamatay. Si Lazarus dito sa baka ni Abraham ug ang dato gilubong lang. So nahingang ha ang mga Parisiyo tungod kay alang kanila kompleto na ang tunglo ni Lazaro. Ang tao diha sa iyahang kamatayon. So yung tanaw nila nga, namatay na si Lazaro, na kumplito na ang tunglo sa Diyos, kaya namatay na siya. Apan pagtanaw nila, mga igsoon, sumala sa ato ang mga pagtulunan, ang dato, misangpot diin, sa Hades. Usa kini ka kumplito, tibuok gayod nga makapahingangha og surpresa sa mga Parisiyo ug sa uban pang mga adunahan nga nakasaksi. Usa ka bug-os nga sukwahi sa ilahang gidahom. Wa gi sila magdahom mao ni mahitabo. Dako nga pagkabali sa tanan ug usa kini ka makalilisa nga makapasuko sa ilahang yano o komportable kayo nga teolohiya nga kung ikaw naganto sa imong kinabuhi, ikaw tinunglo sa Dios o kung ikaw dato gipanalanginan ka sa Dios. Para kita nila dako kayong bali o sukwahi ang nahitabo. Dugang pa. Mingon si Jesus, ang taong kabus namatay gidala sa sabakan ni Abraham. Ang pasabot nini nga ang taong kabus gidala sa mga anghel sa lugar nga nahimutangan ni Abraham. Ang mga Hudiyo nasayod nga si Abraham mao ang amahan sa pagtuo. Bisan kita mao nay atong gituhuan nga si Abraham mao ang amahan sa pagtuo. Og nasayod kita kun asa si Abraham. Lingon man ang mga Parisiyo nasayod kun asa si Abraham, naa si Abraham sa langit. Apan pagingon sa pulo nga gidala ang kabus ngadto sa sabakan ni Abraham. Dako kayong pagkasyak sa mga Parisiyo. Kini mao sugilan makaguba sa pagbati sa ilang teolohiya, ilang gituhuan, ilang pagtuo, ilang gidahom. Nakaingon sila giunsa man sa tao nga wala gyud bahimo, nga walang-wala, daotan, desperado, kinsa gitunglo nahimo halangdong bisita ni Abraham sa langit. Mao ni ang duha ka karakter nga atong gitan-aw mga igsoon. Sa lahing bahin ang taong dato
atong tanawon sa Lucas 16:23 nagingon dinhi, og didto sa Hades sa naganto siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata. Ug iyang nakita si Abraham dito sa layo ug si Lazaro diha sa iyang kiliran. Pagkanindot siyang kinabuhi, sa buhi pa siya, ang dato. Wa gani siya ka tunol na usa ka pligong plywood kay haron ipandong-pandong ni atong ni Lazaro nga naa sa iyang gate. Uwan og init kay dito makalakaw, nagpabilin to dito. Okay lang untag lawgan, murag lab siya kala naglawg sa iro apan uwan og init apan wa pagay tagaig pagkaon. So kinsa may mula hutay ana? Namatay gud ay. Sabi di mamatay ana. Pero tanaw nimo, ang dato nga buhong kayo nagsigkumbira kada adlon, dungan sila kamatay. So wala imposible. Dili na bahin sa atong kaharuhay kundi panahon nga ihatag sa Dios moabot gayud kana nga dili kapugngan nga ang kamatayon sa katawhan mao gyud dangatan. So mao na makita nato nining maong sugilanon mga igsuon. Nga didto ang dato sa Hades sa naganto siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata. Gitan-aw niya ngadto, nakita niya si Abraham dito sa layo ug si Lazarus diha sa iyang kiliran. Ug sa bag-ong tugon kuning Hades mga igsuon kanunay nagpakita nga lugar sa mga gipanghimaraot. Sumao na ang kuan sa Hades sa bag-ong tugon og dili sa mga magtotoo. Susama ra ni sa pulo nga Gehenna. Lugar sa mga nagdilaab nga kastigo sa pagsakit. Susama ra ni sila. Sa ato pa ang dato tua sa impierno. So klaro man kaayo. Nakurat ang mga Parisiyo tungod kay ilang gitan-aw ang ilang kaugalingon nga sama sa dato. Gikumpara nila ang ilang kaugalingon nga sama sa dato. Nga mitugpa dito in taon sa impierno. Mao ilang idol, mao ilang gitan-aw, halangdon to nila. Si Jesus nagpasabot nga sila usab padulong sa impierno. Tataw klaro kaayo. So dili ginato ikahibulong nga dako kayo kasuko ang mga tao, ang mga dato, ang mga Parisiyo ngadto ni Ginoong Hesus. Dili sa ta mahibulong ano nagig-anib sila sa mga pangulong pari o sa mga relihiyosong pangulo aron siya ilansang sa krus. Tungod sa kamatuoran giyagyag ni Ginoong Hesus silang atubangan nga sila padulong usab ngadto sa impierno. Ang koneksyon ini mga igsuon maong ang Parisiyo mituo nga naapay ikaduhang kinabuhi. Tinuod na. Mituo sila sa paghukom, judgment. Mituo sila sa langit. Mituo sila sa impierno. Apan walay nagdahom nga ilang sangputan, impierno. Sa naghimo kaning wali mga igsuon, wala na ko ipadaghan kay pulong impierno din. Nya kada suwat ako impierno, mura kog mukurog. Kana ni impierno. Mura mag nagdugay og sigihon ganin na ako nigsuwat no sulti no paduong gyud ko ngadto. So mao na mga igsuon no, makita nimo ba nga lisod gyud ay kaayo. Adunay sistema nga kung kinsa katong naghuna nga siya mituo sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo nga mao kini ang mga tawo nga maadto sa langit. Dili ba ingon sa taniana? Nagtuo ta nga kita gipanalanginan sa Ginoo, so nagtuo usab ta kay gipanalanginan ta sa Ginoo adto ta sa langit. Wala sa ilang mga damgo, even in the wildest dream. Wala sa ilang damgo gunahuna nga sila maadto sa impierno ni kamatay. So daghan ang naghuna-huna niini, bisan kita mga igsuon. Daghan ang mga tao nga mituo sa langit ug impierno. Daghan tao nga nagtuo nga sila malangit. Gamay ra ang nagdahom nga sila maimpierno. Gamay ra gyud. Bisan tanaw nimo na ay funeral na sa kanang magbilar na diha sa punerarya. Unsay paghisgutan ang mga tao dinha sa mga unbeliever. Makadungog gyud ka, mga comment sila. Unsay ilang gisgutan? Magkita ta didto sa langit. Mag-abot ra ta sa langit
nga minahal sa kinabuhi. Mamnaingon nila, mag-abot ra unya ta dito sa langit. Sigurado sa kay sila, no? Mao na imo makita ang mindset sa mga tao, mga igsuon nga langit gyud ta tanan. Wa gyud maguna-una ngadto tas impierno. Pero atong tan-awon ang kamatuoran ug dili pa grasya sa Ginoo. Kitang tanan padung mangita ngadto. Grasyahan lamang ta sa Ginoo pinagis kamatayon ng Ginoong Hesus. So timan-i. Mao ni atong timan-an mga igsoon. Ang impierno puno sa mga tao nga naabot didto nga wala nila tuyuah. Napuno sa mga tao nga wala nila damha nga maadto sila didto. Ang tao nga rato wa gyud siya magdahom. Nga makaplagan niya ang iyang kaugalingon didto sa walay katapusang pagsakit kaysa gihimo sa parisyo. Apan sila kauban niadtong naila na ang kalibutan apan nalaglag ang ilang kalag. What profits a man if he gains the whole world but loses his own soul? Ingon ni ana ang kahimtang sa dato. Si Jesus nagsulti kanila, nagunahuna ka nga moadto sa gingharian, apan dili nagunahuna ka nga makaadto sa dakong kumbira uban ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Kay naa man ni kumbira man ni dito sa langit. Kumbira ni Isaac, Jacob ug Abraham ug sa mga propeta dito sa gingharian sa Dios. Apan moadto ka dito tuwa ka sa gawas, gisalikway ka, magkagot ang imong mga ngipon ug bag-ang didto sa Hades, sa kalayo, sa impierno. Ang punto ni gingon ni Ginoong Hesus nga ayaw paguna-una nga padulong ka sa langit. Mao na yatong hunaon mga igsoon. Dili ta maghuna-una nga madto ta sa langit kay daghan pa kayong usbon sa atong kinabuhi ang Ginoo, dili kitay sagdan di nato usbon atong kinabuhi kay mauyon man ta labi na gyud daghan tag salapi. No? Mauyon ta sa atong mga gipanghimo. Ang popular nga pagtuo karon nga ang tanang dalan paingon sa langit. Daghan kay kung madunggan ana. Bag-o lang gani ito katong amo ang silingan nga ni-reconcile na lang ko kay di ko mahimutang sa ako ang trabahoon. Ningon ako nga Brad pasaylo agyud ko si imuhang sala Brad. Aw sa to? Ayaw sala dili. Pasaylo akong kunak nga sala ko nimo. Dili gyud pasaylo asa. Nag-reconcile ko kay hibalom ta mga igsoon. Kita man nahibalo kitay mo dool. Mao ni kasagaran gingnan pagyud ko niya. Kibalo ba ka? Wa na siya kailan ako kung unsay akong trabaho, unsay gihatag sa Ginoo nga buluhaton. Ningon ni siya, kibalo ba ka? Ngagikan sa Genesis hangtod sa Revelation, usaray gitumong ana ang Ginoo ra. Mituo ra sila tanan Ginoo. Bitaw hastang yawa mituos Ginoo. Inana ba mga pagtulunan, no? Nga ang theory nila karon nga ang tanang dalan padung sa langit. No? Kung mao na atong una-unaon nga kita nasayod, mura tag theory ni Oprah. Si Oprah nga mingon siya nga kanang tanang dalan paingon nga to sa langit. Kailan mo Oprah no? Katong kuan sa TV, no? Mao na siya ang iyahang pagtulunan ana nga madungog gini mo nga na sa iyahang time niya nga ang kanang tanang dalan padong na sa langit. Mao na nga di sila maguol niya na. Pero daghan kayong Oprah nato. Kisa may Oprah diha isang kamot ba? Kay nay mo isa kamot. Isa ginang kamot ana. Walay Oprah din hinato mga igsoon. Pan wala siya maginusara, daghang naguna nga ang mayong tao bisan asa pa ang gituhuan, bisag unsa pa ang gituhuan, maadto sa langit. Maayong buhat man ilang giuna-una. Kung daghan ang maayong buhat, ang ilang gihimo kaysa dili maayo nga buhat, anaa sila'y luna didto sa langit. Naa sila'y slat dito sa langit. Kung taas ug daghan ang ilang nahimo nga maayong buhat kaysa ilang mga dautan nga buhat. Apan si Jesus miingon din sa Juan 14 16 no, ingon siya nga si Jesus mitubag kanila, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ako ang kinabuhi ug walay bisan makinsa nga makaadto sa mahan kun dili pinaagi kanako. Klaro og tataw kayo nga gideklarar ni Ginoong Hesus nga siya lamang ang dalan. Siya lamang kamatuoran. Labaw sa tanan siya ang kinabuhi. Tag-iya sa atong kinabuhi. Pandili kini mahitungod
sa imong nahimo o sa atong nahimo. Kung atong tan-awon mga igsuon mahitungod ni sa usa lamang ka tawo. Ug lain si Ginoong Hesukristo. Tungod kay kitang tanan nagdepende kaniya o kitang tanan iyang giluwas pinagi sing kamatayon. Busa dili gyud ta mag-assume, dili nato tan-awon kinahanglan dinhi nagpahinumdom si Jesus sa mga Parisiyo o kanato nga naa dinhi karon. Kita apil ta niini. Mao kini ang gisulti ni Pablo sa 2 Corinto 13:5 nagingon. Susiha ang inyong kaugalingon kun anaa ba kamo sa pagtuo. Kitang tanan, ato ning tanan. Sulayi ang inyong kaugalingon. Wala ba ninyo masinati nga si Hesukristo anaa kaninyo? Gawas kon nangapakyas kamo. Sa ato pa, sa matagtak na ug sa matagigayon sa atong kinabuhi, kinahanglan atong tan-awon kung anaa pa ba kita diha sa pagtuo ni Kristo. Atong tan-awon ang duha ka mga importante nga konsiderasyon diin magdala kanato ngadto sa ikaduhang punto. So ang ikaduhang punto mao ning gingon niya dinhi nga ang impierno tinuod. So tulo ka butang nga gingon ni Jesus mahitungod sa kamatuoran sa impierno. Lucas 16:23 nagingon, og dito sa Hades sa naganto siya sa mga kasakit, giyahat niya iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham dito sa layo ug si Lazaro diha sa iyahang kiliran. Ibalo mga igsoon nga ang pulong nagantos ug sa Greek pa na basanos. Sa original nga pulong sa Griego mao na siya ang pagbasa usa kini ka plural. Dili lang usa kundi daghan kini. Dili lang usa gikan sa bisan asa nga direksyon unsay diin ang gipangayo sa dato iyang natagamtaman. Moingon ka nagantos, dili lang usa ka direksyon ang pagantos nga moabot kanimo kundi sa tanang direksyon anaa padung kanimo ang maong pagantos. Lucas 16:24 nag-ingon siya mituaw nga nag-ingon, amahan kong Abraham, mao na niya ang dato. Kaloy iintaon ako og sugua si Lazaro sa pagtuslob sa tumoy sa iyang tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila kay ania ako sa kasakit nining nagdilaab nga kalayo. Mangutan nako, naay impierno wa? Ay na lang kaya magkurog na sa mo musisulti. Tinuod na, may izon. Nayon siya din naasas kasakitan din diha sa nagdilaab nga kalayo. Ang dato nagpabilin pa sa iyang kaugalingon ug imong tan-awon, nagpabilin pa siya sa iyang kaugalingon nga labaw gyud siya ni Lazaro, no? Nga bisan pa anaa siya sa impierno ug si Lazaro tuwa na sa langit, si Lazaro iya pag yung gitanaw nga ulipon. Iya pangigisugo. Gusto siya nga moalagad si Lazaro nga anak kaniya, bisag tuwa na sa langit si Lazaro siya sa impierno. So unang kabutang atong makita sa impierno mga igsoon, ang impierno dili remedial. Daghan mga teacher din, no? Sa mga estudyante. Ibalo ba mo? Ibalo mo unsa nang remedial, no? Di kita kapadayon, di mo take og remedial kay agad hagbong yun. Sumao na siya. Dili na ingon ana ang kanang impierno. Dili ta pwede mo kuha og removal test, di ta mo kuha og remedial para lang kita makapadayon. Once you're in, there's no way out. Mao na ang unang makita ng dili sama ni sa eskwelahan. Ug dili kani mahitungod nga kita kurhian o ayuhon ka. Ang atong pagkaadto dito sa aning dato nga tuwa dito, wala siya giadala kadto sa impierno aron siya makurhian sa iyang mga sayop nga buhat, aron siya ayuhon sa iyang mga sayop o sa iyang balatian. Usa kini ka kastigo, mao ni ang realidad. Sa una si Lazaro gusto nga makabaton sa unsa ang anaa sa dato. Sa buhi pa si Lazaro, gusto siya makabaton bisag kadto na lang mumuho. Panwala ihatag sa dato. Kung atong tan-awon, ang dato na kinahanglan o gusto kung unsay anaa karon ni Lazaro. Siya na sa nagtan-aw dito. Si Lazaro tuwa kilid sa ni Abraham. Iya na sa nang gusto nga unsa si Lazaro ang iyang nahimutangan, gusto siya mo'y mahitabo kaniya. Sa panahon nga nangandoy si Lazaro sa unsay naa sa dato, wala mo hatag ang dato. Sa panahon nga si Lazaro anaa sa langit sa giliran ni Abraham, ang problema kay dili makahatag si Lazaro. Bisan pa gusto niya, di ko siya makahatag. Makita nato kining klasis tao, walay paghinulsol, walay pagbasol.
Dili ka makapangita og kapasayloan didto. Walay pagpaubos dito. Mao ni ang resulta kung anaa nakita ni anang maong kahimtang. Wala na'y panahon ang paghinulsol. Wala na'y panahon ang pagbasol. Dili na kita makakapangita o kapasayloan sa itong mga sala nga nahimo din sa kalibutan samtang buhi pa kita o wala na ng pagpaubos ngadto. Tungod kay gipataas na ang mga tao ditong dapita gibutang nas hudno. Kay bawo mo unsang hudno? Oven. So makita na ito magisumo ng hitsura. Nagkumpirmar kini sa tao sa iyahang pagkadautan o pagkamakasasala. Hebreano 9:27 nagingon, ug ingon nga gitakda natakda nga ang tao mamatay sa makausa ug human niya na mao ang paghukom. Klaro, ug tataw kayo ang pulong sa Dios diya sa Hebreano 9:27 nga kita makausa lamang mamatay sa atong physical nga body. Kausa lang inikuman hukman. So unsa may makita nato dinha nga kamatuoran. Alang niadtong mga nagtuo pa in taon unsay sunod sa kamatayon. So kung wala ingon magani ani inikahuman nato sa kamatayon nato hukman ta nagpasabot kini nga walay purgatorio. Di ba? Wala. Di na ta wa nay panahon para purgahon ta dito, no? Wa nay panahon. Walay lugar nga mawala na ang imong sala, malimpyuhan ang imong sala. Wala na'y ikaduhang higayon, no more second chance human sa kamatayon. Kay ang chance, ang kahigayunan nga gihatag kanato sa Dios samtang ni apa ta dinhi, ni apa mo dinha ang naglingkod, ni apa ko sa tubangan yung nagwali. Mao ni ang chance nga gihatag nato sa Ginoo nga kita makaandam sa atong kagalingon sa iya unya nga pagbalik. Ang una nga punto nga atong gitan-aw mahitungod sa Gehenna o sa impierno nga walay remedial dito, walay removal. Ikaduha, ang impierno may usa ka dapit sa pag-antos. Mao nay kamatuoran dito. Lucas 16:25 nagingon, apan si Abraham mitubag kaniya. Anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw nakadawat ka sa mga maayo nimong butang ug sila saro usab nakadawat sa dili maayo mga butang apan siya gilipay karon diri samtang ikaw anaa diha sa kasakit. So mao na gitawag mga igsoon og common grace. Ibalo mo unsa ng common grace? Kanang grasya nga gihatag sa Ginoo sa tanang tao madautan man o maayo. Mao nay common grace gihatag sa tanan. Sama na example ana. Sama sa adlaw. Ang adlaw misidlak alang sa mga maayo ug sa mga dautan. Ang ulan gihatag sa Dios diri sa yuta alang sa mga taong dautan ug sa maayo. Mao na say common grace nga gihatag sa Dios diri kanato. Sa dili ta angayan. Unsay gipasabot ni Abraham nini? Mingon si Jesus sa Mateo 5:45. Ningon siya, aron mahimo kamo mga anak sa inyong amahan nga naa sa langit, kay siya nagpasubang sa iyang adlaw ngadto sa taong dautan. Ug sa mga maayo, ug nagpadala siya sa ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Walay gipili ang Dios. Gihatag ang atong panginahanglan. Mao na ang termino sa mga theologian, common grace. Naglakip kini sa tanang mga panalangin nga dili unta kita angayan. Isip mga ordinaryong tao. Excuse me. Ato ning nadawat mga igsoon gikan sa kamot sa Dios. Asam nagikan ang ulan, ang adlaw. Excuse me. Kanang kalambuan nga atong natagamtaman karon ang atong kapisgay sa atong panglawas, ang kalipay nga atong gibati. Kanang mga natural capacity diha nga atong mahimo, nga atong matrabaho. Diin man nagikan. Dili nagikan nato. Guban pa. Gasa kana sa Dios. Kitang tanan mga igsuon malingaw gyud basta dunay daghang providensya ang Ginoo. Tanan nga common grace gikan sa mga manghiyatagon ug kay maayo ang Dios. Ang gisulti ni Abraham din hini usa ka taong dato mao kini. Miabot kanimo ang oportunidad. Imbis gikan sa panalangin sa imong pagkaabunda ngadto sa pagtuo sa Dios, unsa may gihimo sa dato? Nagpatuyang hinuon ka sa imuhang kaugalingon. So sa ato makita nato nga dili siya mapasalamaton sa tanan nga nadawat niya. Kay man siya magtan-aw nga gikan na sa Ginoo.
Iya man ang nakita nga tungod na sa iyang pagpaningkamot. Mao na ang nakita niya diya. Wala magtudlo si Jesus nga ang dato maadto sa impierno ug ang kabus maadto sa langit. Wala na sa pagtulon-an. Si Abraham naingon ni kining tawo nga dato nagantos sa grabe nga pagantos. Gani katulo ni giingon ni Jesus nga ang pagantos ning tawhana gamit ang pulong nga kasakit. Ang impierno mao'y lugar sa walay katapusang kasakit, pagantos, pagkahimulag, pagkawalay paglaom ug wala gyoy kahupayan. Ngilngig kayo mga igsuon. Makita nato na sa pinadayag, ningon din sa pinadayag. Og misunod ang laing anghel, ang ikatulo nga nag-ingon sa kusog nga tingog, kung adunay mosimba sa bangis nga mananap sa iyang larawan ug magpapatik sa iyang agtang ug sa iyang kamot, siya usab makainom sa bino sa kapungot sa Dios nga tagayon sa walay sagol diha sa kupa sa iyang kasuko. Ug siya sakiton pinaagi sa kalayo ug asupre diha sa atubangan sa mga balaang anghel ug sa atubangan sa nating karnero. Ug ang aso sa ilang kasakit muulbo hangtod sa kahangturan ug sila dili makatagamtam sa pahulay sa gabii ug sa adlaw. Sila nga mosimba sa bangis nga mananap ug sa iyang larawan ug si bisan kinsa nga nakadawat sa patik sa ngalan ini. Mao ni ang kahimtang kanang atong gitawag og 666. Makuha na ato nang matun-an sa unahan. Sa ato pa ang impierno dili lang maghuna-una nato, dili ta maghuna nga mga pag-antos na siya. Kundili ang pag-antos diha niya nang maong dapit, pag-antos nga walay katapusan. Hangtod sa hangtod. Mao na nga kung tanaw nato dili na siya remedial, walay remedial inha. Ang impierno may usa ka dapit sa pag-antos, mao ginay klaro kayo. O ang impierno ay katulo ni nagtimaan sa katapusang pagkahimulag. Kung ana ata din ha mga igsuon, ang dato nga nangandoy siya nga mahilangit tungod sa iyang maimbuhat, nahimulag siya hangtod sa hangtod sa Dios. Lucas 16:26 nag-ingon dinhi, "O gawas pa nining tanan taliwala kanamo ug kaninyo adunay usa ka dakong bungaw aron nga sila nga buot mulabang gikan diri ngana kaninyo dili makahimo ug nga walay si bisan kinsa nga makalabang gikan diha ngari kanamo." So dunay dako kay bungaw nga nag-separate anak nila dapita. Mao na nga misugo sila saro nga palabangon si ang dato nila saro dili na mahimo. Kay dunay dako kay bungaw taliwala nila. Unsay gisulti? Ang walay katapusan nga mga padulngan dili na gayud mausab. Kung ikaw maimpirno, steady ka na lang dyan. Wala ka na paglaom. Kung ikaw malangit, diha gyud ka sa langit. Dadon gyud ka sa Ginoo. Lucas 16:17 nagingon, "Ug ang dato mingon kun mao ka na, muhangyo ko. Muhangyo ako kanimo amahan." Yadlis na ni Abraham, "Muhangyo ako kanimo nga imo siyang pagtuon sa balay sa akong amahan." Grabihan ni nato ana sa impirno mo si pagpanugo. Yan sa gisugo si Abraham nga patuon sila sa Ros ngadto sa balay siyang amahan. Ngano man? Kay gitanaw man sa ang konklusyon sa dato, gitanaw niya. Una, nasayod siya nga dili na siya makagawas. Mao nagsipanugo. Ay kaduha na, nasayod siya nga iyang maigsuon sa kalibutan dili makalikay sa impierno kun dili sila maghinulsol. Muna yan nakita dinhi. Ang iyang theology updated good, nasayod siya. Dili ang unsay nahitabo human sa kamatayon mga igsuon ng atong tan-awon. Apan unsa ang mahitabo sa wala pa mamatay, mao ang maghimo og dako kayong kalainan. Samtang buhi pa kita, mao ni makahimo og dako kayong kalainan. Kay sa panahon unya nga wala na ta gitawag na ta sa Dios. Wingon na ginang Ginoo. Murag nag-take og exam. Submit your papers. Finish or unfinished. Matay mahimo. Mao na nga atong tan-aw na atong kinabuhi. Dili ang unsay nahitabo after sa kamatayon, kundi ang mga mahitabo sa buhi pa ang tao. Ang tao nga naa sa impierno,
magpakita nga siya makakita ug makadungog. Mao ni kamatuoran nga makakuha ta og idea mga igsoon nga katong tao nga tuwa dito sa impierno makakita siya, makadungog usab siya. Ngano man unsa may kamatuoran sa atong gibasa, di ba, nagkikistorya si ni Lazarus, nagtinubagay sila, nagbayluay sila og mga pulong. Sa ato pa makakita siya, makadungog siya, kay niyahat siya ngadto sa langit og nakita niya si Abraham og ang kabos si Lazarus dito sa iyang kilid. So makakita. Mao ni ang sitwasyon nga naa ka didto dapita. Mubati ka, makaila ka kung kinsay imong makitaan, mahinumdom ka, makasulti ka, makapamalanong ka. Magantos ug makapangandam ka. Pero ulahin na ang tanan. Mao na kung atong tanaw ni katulong bahin, ang pulong sa Dios igo na. Ang pulong sa Dios igo na. Wala pa matapos ang dato, nakasabot na siya nga nagantos siya hangtod sa kasakit. Apan bisan pa man sa iyang kahimtang, nagunaw na siya mga igsoon, naapan ni siya 5 ka buok igsoon dito sa kalibutan. Ato makita nga nasayod siya nga iyang igsuon susama kaniya og padulungan. Naibalo siya. Mao na nga sa Lucas 16:28 ningon niya og andato mingon kun mao kan na si Abraham na yang istoryahan, muhangyo ako kanimo amahan, nga imo siyang paadton sa balay sa akong amahan kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki aron iyang mapasidan-an nga sila basin unya og mahiani sila nining dapita sa kasakit. So gi-picture gid niya nga parihor gid sila siyang mga igsuon. Ang kasakit nga iyang natagamtaman dito sa maong dapit, dili siya gusto nga makatilaw o makasulay ang iyang mga igsuon. Sa makausa, walay paghinulsul yun ang dato kung atong tanahon. Sa tanang nahitabo kaniya, puro na lang siya nagsugo. Wa gani gid siya mingon nga, bisan pa magdi na ko mapasaylon, maghinulsul ko sa akong mga sala. Wala gid bisag gamay sa iyang unahuna nini. Maura gyapon na iyang gunawna, ana gyapon ang iyang pagka-superior, ang iyang pagkahinugo. Nagsilag panugo gyapon ni Abraham. Naagyapon ang kaniya ngadto kang Lazaro. Niya siya, kun dili nimo ipadala diri kanako si Lazaro, magdala og tubig, ipadala lang na siya sa akong igsuon. Daghan kay kondisyon, no? Nugo lang gyapon bisag gikadinahan na. Ang akong mga igsuon walay igong kasayuran mahitungod sa impierno. O karon na hibaw na siya unsang impierno. Mao na nga ang problema, kung nasayod pa lang ko sa akong nasayran karon, wala unta ko dinhi. No? Palihog ipadala sila sa aron sultihan sila unsa ang dinhi akong kahimtang aron dili sila muhimo og sayop. So nibalo siya, ahinungdan, nakasala. Gusto ko nga moadto siya aron warningan sila, aron dili sila makanhinining lugar sa kasakit. Daghan kay siya gihangyo ngadto siya mga igsuon. Nganong mo siya mahangyo siyang kaugalingon? Tungod kay nasayod siya nga wala dagi pag-asa, wag paglaom makaguwa siya. Daghan siyang mga excuse nga gihimo apan wala kini panumbalinga ni Abraham tungod kay dili na mahimo. Lucas 16:29-30 nagingon, apan si Abraham mitubag kaniya, atoa na kanila si Moises ug ang mga propeta. Papamatia sila kanila. Ug siya mingon, dili nga tarungan pagyud. Amahan kong Abraham, apan kung adunay moadto kanila nga gikan sa mga nangamatay, maghinulsol gayud sila. Nahibalo pa siya. Ngog dunay mga nabanhaw dito nga namatay na niyo mubalik, maghinulsol kuno na, di mo gani mo tuos buhi unsa na kanang patay. Di ba? So mao na makita nimo ang katarungan niya, dili lang gyud siya moangkon sa iyang kasaypanan. So makita nato dinhi. Nganong naaman siya sa impierno? Nganong naaman siya sa impierno? Kining maong tao na sayod nga naa siya sa impierno. Bisan usa siya ka Hudiyo. Hudiyo ni kining maong dato, pero walay ngan. Apan dili kini mahitungod sa kaliwat mga igsuon. Dili tungod kay kaliwat ni Abraham ang maong dato. Dili sa iyahang pagkadato, dili sa iyang economic condition, sa iyang pagkaadunahan, sa iyang bandianon. Wala siya pakasad-an ni Jesus tungod kay dato siya. Dili na mao ang
accused ni Jesus Christ ni mga dato. Tungod kay dato siya, dili siyang economic condition. Dili tungod sa iyang mga binuhatan. Walay gisulti si Jesus may tungod ini. Dili sa iyang mga nahuman na kumplisar. Ngano nga na-impirno man siya? Ang maong tao na impirno tungod sa iyang sala. Simple. Tungod sa iyang sala. Lucas 16:30 nang ingon, og siya mingon, dili amahan kong Abraham, apan kung adunay mo adto kanila nga gikan sa mga nangamatay, maghinulsol gayud sila. Tanawon nato ng maong bersikulo. Ningon siya nga, ug dunay mo adto niya nga gikan sa nangamatay, maghinulsol gayud sila. So nahibaw day siya nga mo nay tambal, mao nay solusyon nga maghinulsol pero wa gyud siya kalitok niya ng pulunga. Maura day unta kada ang sulbad sa sala atong hinulsulan, may tagpasaylo sa Dios. Apan gi-confirm ra gyud, gi-confirm na gina nga igo ra gyud na siyang musulti, wa na gyud siya mahimo. Nasayod siya nga iyang mga igsoon, kinahanglan mo repent. Klaro nga gisulti sa Biblia nga kung ikaw nakasala, kinahanglan maghinulsol ka aron madawat ang kapasayloan o kaluwasan gikan sa Dios. Ug iya usab na diskubrihan ngano nga siya naa sa impierno tungod kay wala siya mo repent sa iyang mga sala. Mao na maginahinay na tagrepent. Lucas 16:31 ningon si Abraham itubag kaniya, kung sila dili man mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili usab sila mamati bisan kung may mabanhaw gikan sa mga patay. Di ba? Tinuod man na. Mayo kita mo rason din na, og naay mabuhi gikan dito nya musulti. Usay bitaw, minomno ko mo nakasulti siguro kana. Di gyud kumutuo og di na way namatay nga gikan dito nga mobalik diri. Nya og tinud-on ra ba? Ug nay mo balik na patay, mingon sa di na tinuod kay way patay mo balik. Wa kay kapaingnan. Di ba? Mo naging unya padana nga matay dito kay mutuo sila dito mahinulsol niya padadag patay mingon na may buhi patay mabuhi. Wala. Ang Moses ug mga propeta nagpasabot nini sa pulong o gibalik kini makaduha sa bersikulo 29:21, gipadayag ni Abraham ngadto sa dato nga naa sila'y warning. Giwarningan sila ni Abraham. Sa buhi pa sila, anaa kanila ang pulong sa Dios. Mao nay warning. Ug anaa usab ang iyang mga igsuon, ug kay ang iyang mga igsuon susama man kaniya, anaa usab ang pulong sa Dios nga mao ni usa nga warning sa Ginoo ngaron kita dili madto sa impierno. Ug kay anaa sila nining pulong sa Dios, mingon si Abraham, ang pulong sa Dios igo na. Mao na ang ikatulo nato nga punto. Igo na. Sa ato pa kadtong sayon kaayo nga misalikway sa pulong, sayon usab kaayo mo baliwala nini sa musangyaw kanila sa pulong sa Dios. Kung gisalikway nimo ang pulong sa Dios, makadungog ka niana mga igsoon, sigurado gyud ko nga kanang nagsangyaw nimo og pulong dili gyud na nimo paminawon. Anaa sa dato si Moises ug ang mga propeta ug dili paigo niya na sama usab kang Lazaro ug bisan kinsa. Anaa ang mga propeta, anaa si Moises ug anaa ang mga magsangyaw sa pulong. So ato makita, ma-discern nato ang rason ngano si Lazarus uban ni Abraham sa langit. Ngano man nakita nato ang dato nganong to sa impierno tungod siya sala, wala siya mo repent. Atong ma-discern usab si Lazarus uban ni Abraham nga anaa ang dato sa kasakitan tungod kay si Lazaro na minaw sa pulong sa Dios. Apan ang dato wala. Sumunay kalainan sa duha. Ang kapakyasan sa dato sa pagtuo tungod kay sirado ang iyang kasing-kasing, daghang mga katawhan nga bisan pa man giyagyag na nila ang kamatuoran sa pagtulunan, apan sirado ang kasing-kasing. Dili tungod kay kulang sa ebidensya kundi ang iyang gitawag nato willful nga rebellion sa usa ka tawo sa iyang kasing-kasing batok sa Dios. Mo nay atong bantayan. Unsa may gipasabot nini nato, kinahanglang igahin nato ang atong kinabuhi pag-ila sa pulong sa Dios ug pag-ila sa Dios sa pulong. Kinahanglan atong ilhon ang pulong sa Dios ug ang Dios sa pulong.
Kita mga igsoon na andun na tayo dako jud kayong tsansa kay gayunan karong atong gipuy-an karon nini gayuna nga libre kita pagbasa sa Biblia, libre pa ta sa pagwali dinhi, libre ta sa atong pagabuhaton alang sa Ginoo. Apan ato makita daghan kay mga lugar mga igsoon nga mahibaw-an ka naghimo kag Bible study, wa na. Pag uli ninyo sa inyo lawas na lang asa kang ulo. Lisod kita dako kayo tag pribilehyo gihatag sa Ginoo dinhi. Ang salmista nagingon nga ang imong pulong mo'y suga sa akong mga tiil ug lamdag sa akong agyanan. Ang pulong naghatag og kahulugan. Sa atong sugilanon aduna gayoy bili ang oras ug ang atong pagpaningkamot sa pagbasa ug pagtuon sa pulong sa Dios. Dili gayud makawang ang tanan. Paminawa sa inyong sakyanan. Isulti sa imong kaugalingon, magbasa ka, isulti na sa imong kaugalingon. Inigmat na nimo sa buntag, pasalamat na sa Ginoo, inikatulog, isulat na sa imong notebook, paghimo og devotional, kanang imong Sunday devotional nimo. Buhata kutob sa imong mahimo, nga mahimo ka nga estudyante sa Biblia. Submit na to ang atong kaugalingon. Kung ikaw estudyante, pamalandungi, memoryaha, i-memorize. Buhata kung unsa ang gisulti sa Dios kanimo, himuha ang imong kinabuhi nga magiyahan diha sa pulong sa Dios. So makita nato ang tulo ka butang. Ang una ayaw pagdahom nga maadto ka sa langit. Nakita na nato unsay resulta. Ay kaduha ang impierno tinuod gyud na. Nakita na nato ang example. Ang pulong sa Dios igo na. Nakita usab nato ang kamatuoran nga ang pulong sa Dios igo ra. So agig tapos mga igsoon usa ka sugilanon. Usa ka Sunday school teacher nga nagisgot usab nining atong gisgutan karon. Bahay nila sa Rosog ang dato. So pagkahuman niya og hatag sa sugilanon, ningon din siya, okay, asaman kamo papilion ta mo asaman mo kang Lazarus o sa dato? Kay balo ba mo usa ka bata ang gitubag sa bata? Ningon siya nga, ganahan ko sa dato, samtang buhi pa ko. Pero ini kamatay nako, ganahan sa ko nga ako si Lazarus. Di ba? Di ba ingon tahan ano, maniguro kita sa itong kagalingon. Gipapili siya, asa mo ka, Lazarus ka? Lazarus ka o sa dato ka isa nga, ug ako buhi pa ko, gusto ko nga ako ang dato. Pagkamatay nako, gusto ko nga ako si Lazarus. Sigurista bata ah. Di nga na maliwat. So ato makita mga igsuon nga serious ta sa atong pagkinabuhi dinis kalibutan. Tungod kay kining maong pagtulunan nga atong gisugdan, makita nato unsa gyud ka matinud-anon ang Ginoo sa ato ang kinabuhi tungod kay kita hatagan niya og matlimadon ug timailhan nga kun ang katapusan moabot na sa atong kinabuhi. Hinaot mo unta nga naa tay nakutlo nining maong pagtulunan ug atong andamon ang atong kinabuhi sa umaabot aron kita dili kita makuratan kundi andam kita sa tanang higayon sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ampo ta. Tuido ka itong mga ulo. Diyos nga mahigugmaon, Diyos nga balaan, Diyos nga matinud-anon. Salamat amahan nga ikaw Ginoo God nagpataliwala ka namo nining higayon. Salamat sa imong pagtulunan nga imong gihatag ka namo Lord, tuguti, nga kini magpabilin sa among kasing-kasing Ginoo Lord God, ug amo kaning tamdan Ginoo, ug amo kining himuon nga giya sa among pagpadayon sa pagkinabuhi ning kalibutana. Salamat Lord nga ikaw gayud matinud-anon ka namo, wala gyud ikaw mabalhin, wala gyud ikaw mag-usab gikan pa kaniadto hantud karon ug sa maabot ikaw nagauban ka namo, wala mo kami pasagdi, wala mo kami pagabiyai hangtod pa sa katapusan sa kalibutan. Mao kini ang imong saad ka namo Ginoo nga angay gayud kami magpasalamat Ginoo Dios. Salamat sa manindot nga mensahe ning kapon Ginoo God. Dai amo kan daygon ni mayaon ug simbahon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.